Aya po si Puyo aning balaya. Uy na. Way kataw-taw murag wa jud koy kauban murag ganahan jud siguro kog usuroy ron murag adto sa akong mga amiga di kay murag daghan siguro rog laki ron. Domingo. Adto sa kubi. Hello? Murag magdaig gasunod na ko. Murag nagigagupod na ko. Ay, kapul ba ani uy? Kapag ako milahos ani adto sa akong barkada da akong amiga da. Tamiya para madakpan to namo. Ay, sabay tayo na kuya. Iko kuya, oy buhi ko. Buhi ko kuya pa, buhi ko. Kuya, buhi ko. Ay, kuya, ya kuya. Sabay tuyo ninyo na. Buhi ko ninyo. Buhi ko kuya, buhi ko. Buhi ko ninyo pa. Si ate gikidnap sa to kataw ako itong anikapi. Tama! Chip, Oy, ngadto si Pidring sa ila nga ingna nga gipatawag nako. Kay hapit ko namatay sa iyang gibuhat. Nag-away man si Kunsing ug si Pidring. Unya, nakaagi ko dito silang balay. Oh. Ako silang gipalta. Ako hinoy gigukod sa sundang sundang. Hait kayo. Ugwa ko kalayat sa tangke. Patay ko. Atong lagi katong part 4 na to nga video. Oh, katong part 4. So ngadto siya ingna nga gipatawag nako kay kapitan wa siya puangod kapitan ko iya kong gigukod wa siya tahod na ho mo nang ngadto siya ingna nga gipatawag nako. Ipatiwag nimo. Oh. Oh, sige mato. Nya mato nako. Oh, ngadto na. Mato liko. Oh, ngadto na. Sige. Ngadto na. Kap si ate dito kidnap sa duha kataw. Asa man? Na dito. Nya. Na dito glugos. Oh. Atong luwason. Sige, ato. Aw, usa man ato ko sa piding di na lang. Ayaw. Ato sang luwason ang maong babae nga gikitap nga giingon sa bata. Oh, sige kay hinahanglan tong tabang. Oh, sige. Tara. Oh, sige. Chip. Ha? Panahon na siguro ni nga gamiton na to ang bato. Oh. Kay basihin unyag mga mga tao tong nagkidnap sa maong babae maong gamiton na to ang katong bato. Oh, sige kap, kay mo balik po na imong pagka superhero. Kay para makatabang ka sa mga tao. Ambi ang bato. Ang bato. Oh. Ambi. Kaya itong gamiton. Dara kap. Karon. Panahon na ni nga gamiton ako. Oh, sige kap, sige mayon na imong Ang ahon pagka green na nga darna. Oh, ako si green na darna. Darna! Kap. Siksihan mo kap. Ikaw na si Green nga Darna kap. Oh, ako na si green nga darna. Karon ako na silang luwason. Naka pagpuyo. Okay? O dire ko kap. Oh. Magwat ako nimo dire mo balik ka. Oh, paghuwat ra nako. Adto nako. Paglupad kap. Oh, di ko maglupad. Magdagan ra ko. Magdagan ra ka? Wa koy gahom nga mulupan, magdagan ra si Darna. Ah sige kap. Ato na sila kay nagtabang nimo. Sige. Ako kap. Kay aron matan-aw na ko kung saan siya kamayo mga rati ron. Ano ka tao? Takon ang tanaw sa gabi akong atubi. hoy. Isa yung gibuhat na ng babae. Tabang! Ayo pagpilapil. Kinsa man ka nga hero? Wa day mo kailan ako? Ako ang bagong hero, ang Green nga Darna. Green na Darna, tabangi ko. Green na Darna, tabangi ko Green na Darna. Ayo pagpilapil na gradar na. Ato na sakpan si Darna. Tataw na to na bra, bali-bali na yung bukog.
Sige darna, kana darna. Paningkamot darna. Sige, darna ko. Sige, darna. Karna deka. Ako kang kuagahong. Napastos mo. Hala, si darna gikulata. Hala kaluoy. Hala, di ko agbra. Hala, kaluoy darna oy. Oh, no, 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 no. Hello guys, daghang salamat sa mga nagsunod sa amuang mga video. Paki-share, like, comment guys nya sa mga gusto magpa-shoutout. I-comment niyo sa ating comment section para ma-shoutout namo sa sunod na mga video. Daghan kayong salamat, palihog og share og sa amuang mga video. Salamat.